Pinaagi sa pagtugot nga gihatag kanako ni Hesukristo, ako mubunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Si Hesukristo mitudlo nga kinsa man ang mupatalinghog sa iyang pulong ug maghinulsol ug mabunyagan siya maluwas. Rifay, dunay panaglali sa katawhan. Sa unsa ngalan tawagon ang simbahan? Among Amahan sa langit, miduol mi kanimo nga nagpuasa ug nagampo sa ngalan ni Hesukristo. Muhangyo mi nga ipakita nimo ang imong kabubuton alang ni ining simbahan. Unsa ang buot ninyo nga akong ihatag? Ginoo, kami buot nga ikaw musulti namo unsay among itawag ni ining nga simbahan. Kay may panaglalis taliwala sa katawhan bahin ni ini. Nganong ang katawhan magbagulbol ug maglalis bahin ni ini? Wa ba sila magbasa sa kasulatan? Nga kamo kinahanglan mo dala sa ngalan ni Kristo, nga maoy akong ngalan? Kay niini nga ngalan, kamo tawagon sa katapos ang adlaw. Bisan kinsa nga mo dala sa akong ngalan, ug mulahutay, maluwas sa katapos ang adlaw. Busa, bisan unsay inyong buhaton, buhata pinaagi sa akong ngalan, kamo mo tawag sa simbahan sa akong ngalan. Ug motawag sa Amahan sa akong ngalan aron siya manalangin sa simbahan alang kanako. Kini ba akong simbahan kon kini dili tawagon sa akong ngalan? Kon ang simbahan tawagon sa ngalan ni Moises, kana simbahan ni Moises. O kon kini tawgon sa ngalan sa tao, kana simbahan sa tao. Apan kon kini tawgon sa akong ngalan, kana akong simbahan. Kon kana natukod sa akong ebanghelyo. Ug kon kini nga simbahan natukod sa akong ebanghelyo, ni ana ang Amahan mo pakita sa iyang mga buhat diha niini.